Sa ngalan samahan ug sa anak Espiritu Santo. Ang Ginoo manaa kaninyo. May nigugma kong kaigsunan, nagatigom kita dinhi sa ngalan ni Jesus, kansang pagkabata atong gipasidunggan diha sa imahe ni Señor Santo Niño, nga gidala sa atong katigulangan sa unang mga katuigan, dinhi niining atong kapud-an, agitimaan sa iyang Dios nung panalipod, og simbolo sa pagtuo nga atong nadawat diha sa bunyag. Kay kita, mga anak man sa Dios, pinagi sa atong pagkabinunyagan, atong pamalandungan sa makadiyot, ang atong kadunggan isip mga Kristiyanos. Pasalamatan ta ang Dios tungod sa pagtuo ug ato usab nga hinumduman sa masalubuong kasing-kasing ang kahigayunan diin nagmasupilon kita sa atong Amahan sa langit. Nagkumpisala ko sa Dios nga makagahom sa tanan o kaninyo maigsuon nga nakalapas o dako uyamot sa hunahuna sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na nga muyo ko kang Santa Maria kanunayng ulay, sa talang maanghel ug mga santos, o kaninyo maigsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan nun ta kita sa Dios nga makagahom sa tanan, o pasayloon sa atong mga sala, dadon nun ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Ukanain sa iyang mga tao, inisayuta, Ginoong Diyos langit ng hari. Diyos Amahan, makagagahom sa tanan, nagsimba kami kahimo. Nagpasalamat kami kanimo,
sala sa kalibutan. Kahaluin kami, ikaw na kalibot sa tuong sa dawat ang among mga buyo. Ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang aming alam doon, O Jesu Cristo, tuman sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Magampo kita. Amahan nga na sa mga langit, ilunta na mo ang Diyos ang imong bugtong anak, bisan diha sa kaubos sa iyang kinaiyang tawhanon, og simbahon unta na mo ang santo ninyo nga among Ginoo nga gamhanan, bisan diha sa iyang kahuyang sa iyang pagkabata. Himo nga magsunod kami kaniya sa matinuan nga kasing-kasing. Tabangi kami sa pagdawat uban sa kahinangupsaw sa kabata, sa iyang gingharian dinhi kanamo, ug sa pagpadangat sa ganti nga gisad alang sa mga mapapusanon, kini nga mong gipangayo, pinaagi sa mga Jesucristo imong anak, nga buyugariwan kanimong sa Espiritu Santo, Dios nga hungsa, hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa unang basahon ni Samuel. Niadtong higayuna, nakigubat ang Israel sa mga Filistihanon. Nagkampo sila didto sa Ebenezer, ug ang mga Filistihanon didto nagkampo sa Apik. Naglaray ang mga Filistihanon atbang sa mga Israelita, ug sa ilang panagsangka, nabuntog ang Israel sa mga Filistihanon, ug 4,000 ka Israelita ang nangamatay. Sa pagpauli sa mga tropa didto sa ilang kampo, ang mga pangulo sa Israel miingon, nganong gipabuntog man kita sa Ginoo niining adlaw? Dadon tangan higikan sa Silo ang sudlanan sa kasabutan sa Ginoo, aron ubanan kita niya ug luwason gikan sa atong mga kaaway. Busa nagsugo silag mga tao pag-adto sa Silo aron pagkuha sa sudlanan sa kasabutan sa Ginoo, nga maoy naghulagway sa mahimayaong trono sa Ginoo nga labing gamhanan. Ang duha ka anak ni Eli, si Opni ug si Pinihas, mikuyog sa sudlanan sa kasabutan. Sa pag-abot sa sudlanan sa kasabutan didto sa kampo, naninggit ang tanang mga Israelita ug nilanog ang ilang tingog. Sa pagkadungog sa mga Filistihanon sa singgit, niingon sila, unsa may buot ipasabot sa mga Hebreo nga naninggit man sila, ug sa pagkasayod nila nga ang sudlanan sa kasabutan sa Ginoo diha na sa kampo, nanghadlok ang mga Filistihanon ug miingon,
Ang mga Dios miabot sa kampo, ug sila miingon, alaot kita, kay walay nahitabo nga sama niini, sukad masukad. Pagkaalaot nato, kinsa may makaluwas ka nato, gikan niining gamhanang mga Dios. Mao kini ang mga Dios nga nagsakit sa mga Ehiptohanon pinaagi sa tanang matang sa katalagman didto sa kamingawan. Dili kita mga hadlok ug magpakalalaki kita aron dili kita maulipon sa mga Hebreo. Ingon nga kaniadto sila na ulipon nato. Musukol kita kanila. Busa nakig-away ang mga Filistihanon ug nabuntog nila ang mga Israelita. Ug nang layas ang mga Israelita, ug na mauli na sila. Daghan kaayo ang nangamatay, kay miabot og 3,000 kasundalo ang nakalas. Nailog ang sudlanan sa kasabutan sa Dios, ug namatay ang duha ka anak ni Eli, si Opni ug si Pinihas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa kami Ginoo, sa imong kaloob. Imo kami karong gisalikway, magibutang sa kaulawan, ug wala na ikaw muuban sa among mga kasundaluhan. Mitugod ka nga pasipugon kami sa among mga kaaway. Silang natumot ka namo, miyamang ka namo, sa ilalang gusto. Gihimo mo kaming nakabasulanan sa among mga silingan. Kibukal-bugalan ug iyang irang, kanilang nalibot ka namo. Gihimo mo kami sa lipanan diya sa kanasuran, usa ka katawhan, taliwala sa katawhan. Nanging gitago mo ang imong nabong, kikalimtan mo ang among kabul-anan ug among kadinaog daog. Kay nangapukan kami ngadto sa apo, ang among mga lawas kitakan ngadto sa yuta. Sa kami Ginoo, sa iyong kaloob. Señor Santo Niño, haring agambanan,
Ang Ginoo mana kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. May usa ka sanlahon nga miduol kang Hesus, miluhod ug mihangyo sa iyang panabang. Siya miingon, "Kung buot ka, makaayo ka kanako." Naluoy si Jesus kaniya ug gihikap niya ang sanlahon ug miingon, "Buot ko, mamaayo ka." Diha-diha naayo ang sanlahon. Unya gipalakaw siya ni Jesus ug gipahimangnuan pag-ayo. Ayaw kini isugilon kang bisan kinsa, apan adtua dayon ang pari ug pagpahiling kaniya. Unya paghalad sumala sa gisugo ni Moises, aron pagmatuod sa tanan nga maayo ka na. Apan milakaw ang tao ug nanugilon hinuon sa tanang katawhan mahitungod sa nahitabo. Hilabihan gayud niyang panugilon ug tungod niini, si Jesus dili na makasaya-saya pagsulod sa lungsod. Nagpabili na lamang siya sa mga dapit nga awaaw ug nangadto kaniya ang mga tao nga gikan sa nagkalain-laing dapit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Viva Pit Senyor! Atong tagaagma si Pangpakpak ang Batang Jesus. Doon ako'y pangutana ninyo. Nakasuway na mo rejection? Kanapitaw ni chat ka sa imong crush, kay imong giimbitar nga magkuyog mo nga musimba dinhi sa basilika. Unya tibok adlaw gyud imong gipaabot, wa gyud mo reply. Hapit na lang alas 4 pagtan-aw nimo, scene mode na lang. Unya niani ka sa basilika, imo siyang nakit-an. Ug ang iyang kuyog ang imong best friend. Feeling rejected ka. Nakasuway na mo nga lonely ka. You are lonely tungod kay nagsigi ka gukod sa tao nga wala ka pansina. Feeling nimo close kay mo pero para niya friend zone ragyod mo. Nakasuway na ka nga gikapoy na ka. Kanang gikapoy na kagsigig pagwapa. Gikapoy na kagsigig paslim. Inom-inom og slimming tea. Apil-apil og zumba. Trying hard kaayo ka. Pero wala gyud ka tagda. Nanguban ako ani maigsuon tungod kay mao kini ang gibati sa leper, sa taong sanglahon sa atong ebanghelyo karon. Sa pipila na kaadlaw atong nadungog ang mga milagro nga gibuhat ni Jesus. Kung nakainumdum ta, ni adtong Martes, giayo ni Jesus ang giyawaan. Kagahapon, giayo ni Jesus ang ugangang babae ni Simon sa iyang hilanat. O karong adlaw sa atong ebanghelyo, giayo ni Jesus ang taong sanglahon. What is leprosy? Let me describe leprosy in 3 words. Number 1, physical dimension. Sa panahon ni Jesus, ang pagkasangla o leprosy walay kaayuhan. Gingon nga sugdan og kaon sa kagaw ang imong mga kamot ug dili na ka makabati og sakit.
Hinahinayog kaon ang imong mga ilong, nga ma-deform ang imong naong. Mga tangtang ang imong buhok, hastapod ang imong mga ngipon. Ug moabot ang panahon nga maparalyze ka. Ug inana ang usa ka sangla. Walay kaayuhan ug giisip nga walking dead sa panahon ni Jesus. Ikaduha, cultural dimension. Kung atong tan-awon sa Leviticus 13, giingon nga ang tao nga sanglahon moadto sa pari, magpahiling sa pari o check upon every 7 days kung naayo o dili. Kung wa gyud naayo ang maong sakit, ideklarar ka nga gisangla og mosyagit ka sa katawhan samtang naglakaw, hugaw ako, I am unclean. Og dili lang igo, ang ubang tao batuon ka aron dili ka muduol kanila. You will be isolated from your family ug dalon ka layo sa katilingban aron dili ka makatakod. Number 3, spiritual dimension. Giingon nga ang tao nga sanglahon gikastigo sa Ginoo. Dili lang sakit ang imong gibati sa imong lawas, apan mubati pug kag kauwaw. Tungod kay ang mga tao magtan-aw sa tao nga sanglahon nga dako kayo ang imong sala. Physical dimension, cultural dimension, and spiritual dimension. Maigsuon, unsa may pagbati sa usa ka sanglahon nga kitang tanan maka-relate. 3 things. Repeat after me. Number 1, loneliness. Together, loneliness. Pangutan-a imong tapad, lonely ka? Unyaing nadayon, parihas ta. Ang sanglahon lonely tungod kay ipalayo siya sa iyang pamilya. Magpuyo siya nga mag-inusara ug wa nay muduol kaniya. Ang uban nato lonely. Ang ubang asawa lonely. Kabati mo ana nga ikaw asawa pero lonely ka kay murag wa kay bana. Kana bitaw na kay bana pero murag wa kay bana. Kay nga naman, ikay nagtrabaho, ikay mangluto, ikay maglimpyo sa balay, ikay manglaba, muragwa kay bana. Kasuway na mo maginikanan, na mga ginikanan nga lonely pod. Dunay mga anak, apan feeling walay anak. Nga naman, kay ang mga anak, magsigi ragduwag ML. Mauli o kadlawon, mumatara aron mukaon, murag mga borders, feeling lonely. Number 2, repeat after me, rejection. Together? Rejection. Kung hitay mong tapad, ina rejected ka, unya pikati pagyud. Ang sanglahon sa ebanghelyo rejected kay way tao nga magpaduol. Maigsuon kita pod feeling rejected. You feel rejected kay gi-block na ka sa Facebook. You feel rejected kay bisang wala kay gibuhat nga dautan, dili sila ganahan nimo. You feel rejected kay bisa nagbinutan ka, ikaw gihapon ang sayop. People will reject you, will never feel the pain of rejection, tungod kay sila man ang nibiya. What is more painful and unfair is when we are rejected that we do not deserve, and the person who rejects us is able to sleep peacefully at night. Number 3, repeat after me.
Tiredness. Together? Tiredness. Gikapoy. Pangutanan ni mong tapad, gikapoy na ka sa imong bana? Ingnan mong tapad, gikapoy na kagyaw-yaw sa imong asawa? Kuhita yun na imong tapad, ingna, gikapoy na ka sa imong uyab? Nga ingna, ako'y mo puli. Ang sanglahon gibati og kakapoy tungod kay wala nay kaayuhan o paglaom ang iyang sakit. Maigsuon, gikapoy na ang mga senior citizens tungod kay nagsigi na lang sila bantay sa ilang mga apo nga usay mga pangutana. Lord, kanus aman in tao ni mahuman ang among pag-antos. Alang sa ato maigsuon nga OFW nga nagtanaw sa online, gikapoy na sila trabaho gawas sa nasod, sigig limpyo sa balay nga dili ilang balay, nagatiman sa mga masakiton o tiguang nga dili manggani sila makaatiman sa ilang kaugalingong mga anak. Kitang tanan gikapoy o paminaw sa mga away sa politiko nga nabiyaan na ang pagserbisyo sa katawhan. Gikapoy na taghuwat kinsay manubag sa kaso sa flood control o landslide sa landfill nga nikalas og mga kinabuhi. Gikapoy na ta og huwat kinsay mga big fish, mga dagkong mga tao nga manubag sa corruption, kay ang sige lang madakpan, mao ang mga ultimo ug mga kabus. Maigsoon sa atong ebanghelyo, si Jesus nibati og kaluoy sa taong sanglahon. Naluoy siya kanato, ilabi na. Panahon nga kita mo bati og loneliness, rejection ug kakapoy sa kinabuhi. Mao kini ang gipasabot sa atong tema, Señor Santo Niño, we are one. Binasi kini sa moto ni Pope Leo XIV nga mabasa ubos sa iyang coat of arms in Ilio Uno Unum, or in the one we are one. Gikan kini sa pamalandong ni San Agustin sa Salmo 127. Señor Santo Niño is one with us in our loneliness, rejection, and tiredness. He is one with us tungod kay siya mismo nakabati unsa ang pagkabiniyaan, pagkasinalikway, o pagkakapoy. Jesus is one with us in our loneliness tungod kay si Jesus was feeling lonely when he was alone in the Garden of Gethsemane, that he even told his disciples, "Can you spend even an hour with me?" Jesus is one with us in our rejection. Kung kay si Pedro, ang iyang suod nga higalag piniling apostolis, ni salikway, di lang makausa, apan makatulo. Jesus is one with us in our tiredness. Tungod kay sa makadaghan si Jesus, gikapoy, nga makatulog na gani sa sakayan. Giingnan ang sanlahon ni Jesus, in Greek, katharestite, nagpasabot sa English, be clean. Maigsuon, pag-ingon ni Jesus sa taong sanglahon, be clean, nagpasabot pud ni og tulo kabutang. Please remember this. Repeat after me. I am loved. Together? I am loved. Ingnaay mong tapad, you are loved. Ang pikas pagyod, ingna, you are loved. Remember this. Many people love you. Ayaw sige gukol sa mga tao nga gipasakitan ka. Ayaw sige expect o paabot sa mga tao nga wala kakita sa imong kamaayo. Do not focus sa mga tao nga ni-reject nimo, sa mga tao nga ni-take you for granted.
There are many people who love you, but you just fail and misinterpret their treatment towards you. Kung didaan ka mag-inom, kung didaan ka magsigig barkada, didaan ka mauli o sayo sa buntag, dili tungod kay istrikto ang imong ginikanan, apan dili sila gusto maadto ka sa dautan because you are loved. My dear friends, someone out there is thinking of you. Someone out there is caring for you. Someone out there is loving you. You just need to realize that there are just beside you. Number 2, you are valuable. Ingnay mong tapad, smile pod. You are valuable. Ingnay yun, you are valuable. Nga po joke only. Timan kini maigsuon. A person who always condemns has a heart that is condemned. A person who always hurts has a heart that is hurt. A person who always judges has a heart full of pride. A person who is always bitter has a heart full of wounds and bruises. A person who is always negative has a heart full of fears and frustrations. A person is always envious has a heart that is insecure. But a person who always appreciates has a heart full of security. A person who always sees the goodness of others has a heart full of love. A person who is always grateful has a heart full of humanity. Amen? And number 3, remember this. You are blessed. Ingna imong tapad, you are blessed. You are blessed by the people around you. You are blessed sa imong kuyog, karon dinhi sa basilika. Ingna ay imong tapad, you are my blessing. Ingna pag iyang matapad, you make me smile. Ingna dayon, joke only. I am blessed because I have you. We are all blessed because we have Señor Santo Niño. Amen? Unsay pagbati sa sanglahon na kitang tanan makarelate. Number 1, loneliness. Number 2, rejection. Number 3, tiredness. O kita gipahinumduman ni Kristo sa pag-ingon niya, be clean. Ug mao kini ang akong ipadala kaninyo inig uli. Please never forget these 3 words. Number 1, you are loved. Number 2, you are valuable. And number 3, you are blessed. Amen? Doon kay kitang katawahan sa huyang, nanginahanglan kitang tanan sa pagkaayo ug busa madagom kita sa atong maluyon nga Ginoo ang batubalani sa gugma ug tugutan siya sa pagkaayo kanato. Uban sa hugot nga pagtuo mga muyo kita kaniya nga nag-ingon, Señor Santo Niño, kaluhi kami. Nga ang simbahan magpadayon sa pagdawat diha sa ngalan ni Kristo sa tanan nga gipadaplin o gipahimulag sa katilingban, magampo kita sa Ginoo.
nga ang mga nag-alagad sa atong katilingban kanunay nga nagpasiugda sa kaayuhan sa tanan sa ilang mga programa ug advokasya ug nga dili tugutan ang kahakog ug garbo sa pag-uswag sa mga daotang buhat ug korupsyon. Magampo kita sa Ginoo. Nga kita makabaton sa pagpaubos aron makaila kita sa pagsalig sa Dios sa tanang butang. Magampo kita sa Ginoo. Señor, Santo Niño, Nga madasig unta ang mga batan-on alang sa pagpahinungod sa ilang kaugalingon ngadto sa Dios, pinaagi sa pagkapari ug sa pagkareliyoso, ilabi na sa order sa San Agustin. Magampo kita sa Ginoo. Nga makapahimuot unta sa Dios nga ibayaw ang halangdong Teofilo kamumot ngadto sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga kabus ug mga masakiton mahatagan sa pagtagad sa ilang gikinahanglan aron sila makapuyo ingon sa angay. Magampo kita sa Ginoo. Señor, Santo Niño, Alang sa mga naapektuhan sa mga katalagban, natural man o binuhatan sa tao, ilabi na ang mga biktima sa pagdahili sa basura dito sa Binaliw, nga mahatagan unta sila sa hinabang nga ilang gikinahanglan ug nga ang mga namatay makabaton sa kapahulayang dayon. Magampo kita sa Ginoo. Nga sila nga nangamatay diha kang Kristo, mabuhi diha sa tinuod nga kagawasan ug kalipay sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Señor, Santo Niño, Magahom nga Dios sa makinihalan ng pag-ampo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Maigsoon, magampo kita aron ang akong iyong sakripisyo dawaton to sa Dios nga mahan makagahom sa tanan. O Dios sa mga mahan, uban sa masadyang kasing-kasing sa buhi nga pagtuo, nagsahulog kami karong adlaw sa mga misteryo sa pagkabata sa imong anak, nga nahimong usa kanamo. Himo akining sakripisyo din kami makahatag kanimo sa angay nga pagsimba, nga magpasiuli kanamo nga na kanimo sa hingpit. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo. Ibayaw ang iyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santo samahan Dios katunhay ug makagahom sa tanan. Ang ayong matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanan dapit pinagi ni Kristo among Ginoo. Kay karon imong gipuno sa kasadyang among kasing-kasing tungod sa among pag-ila diha ni Kristo sa pagpadayag sa imong gugma. Bisan to dili makita ang himaya sa iyang pagkadiyos, apan karon nakita siya nga napagkatao sama gayud kanamo. Si Kristo mao ang imong anak sa wala pa ang tanang panahon, apan karon nahimugso siya sulod sa panahon. Sa pag-anhin niya aron pagbangon kanamo kaniya sa tanang mga napukan, ingon man sa pag-uli niya sa kahiusa ngadto sa tanang kabuhatan. Iyang gipabalik ang tao nga gihinginlan nganha sa imong langitnong gingharian ug busa
duyog sa panon sa mga anghel, kanimo nagaday, puno sa kalipay diha sa among pagsangyaw sa pag-ingon. Santos ikaw, Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalay mga espiritu or pagsantos ni mga gasa, ar mahimo kini alang kanamo, nga lawas sa dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pasakit sa iyong kaugalingon, mikuha sa iyong pan, mipasalamat kanimo, mipikas o mihatag iini ngadto sa mga tinunan ug biingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab. Miatoy nini ngadto sa matinunan ug miingon, dawata kini yung Panginoon kamong nga tanan gikan ini, kay kini mong kalis sa akong dugo, sa bawtunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula lang kaninyo alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Inaagi sa krusong pagkabanhaw mo, na amo nagaroon ang kagawasan. Ikaw ang nagtubos sa kalibutan. Ikaw ang nagtubos sa kalibutan. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, naghahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga ngayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo.
Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-as silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyahang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagahong mamahan diha sa kayo sa Espiritu Santo. Ang tanan dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo sa atong manunubos. Amahan mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Luwas sa kami Ginoo sa tanang dautan, ilabi na sa sala sa pagdumot, atagan kami sa kalinaw karong adlaw. Aron diha sa kagawas sa justisya ang among katilingban mo lambo ug mag-alagad unta kanimo sa hingpit, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik sa among hari, Dios ug manluluwas nga si Hesukristo. Gila si Kristo na kasi mo mga apostolis ang kalinaw, ibilin ko kaninyo nga akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala ko ni pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyo. Ato ipakita ang atong pag-inigsuunay. Sa
nagawa hagdan sa sala sa nagawa hagdan sa sala sa kalibutan haluin kami. Kini ang kodero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuwa ko nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Diyos sa mga amahan, nining santos nga Eucharistia imong gitagbaw nga among kagutom, uban sa santo ninyo ang anak ni Maria nga Birhen, mangita unta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton, magtubo sa panuigon, kaalam sa grasya, ug masayon nga nagapahimot kami kanimo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo alang kang Senyor Santo Niño. O Jesus nga matamis o yamot, Dios o Ginoo ko nga may gugmaon, nga tungod sa imong paghigugma sa mga katawhan, nagpagkatao ka o gianak sa usa ka berhen. Nasakit ako kay kining imong paghigugma sa mga tao, gibasla nila sa mga sala nga dili maisip. Pasaylua nga akong mga kasaypanan o kaayo nga walay sama. Hayagi o biguna ang akong galamhan aron sa pag-alagad kanimo o sa paglikay sa kagayunan sa pagpakasala. Hinaot unta nga tinabangan sa imong grasya, matuman ako kining akong saan aron makaambit iya kanimo sa paghimaya sa langit. Amen. O Jesus, Senyor Santo Niño,
nga mahigugmaon uyamot. Nagluod ako sa imong mahal nga tubangan, ug nagsimba kanimo, matuod nga Dios, sa dakong pagpaubos. Ug nagaampo ako kanimo, nga tagan ako sa imong grasya, ug ang gipangayo ko ni eneng nobina, kung mahiangay sa imong kabubuton, ug makaayo sa akong kalag, sa pagpadangat sa himaya sa langit. Amen. Ikawalong adlaw pangamuyo. O Jesus nga magialamon uyamot, nga gipadala mo ang nahaunang mga pari nganhi sa Pilipinas sa pagtudlo sa mga tao sa imong santos nga ebanghelyo aron ilon ug daygon ikaw nilang tanan. Nagasimba ako kanimo uban sa katilimban sa mga kirubinis nga giatagan mo og kaalam sa pag-ila ug pagdayeg sa imong kaitasan. Nangamuyo ako kanimo nga tagan mo kaming tanan og kaalam sa pag-ila ug pag-alagad kanimo aron daygon namo ang imong kaluoy niining kinabuhia ug sa walay katapusan nga himaya sa langit. Amen. Diya sa kalinaw sa atong kasing-kasing atong pangayuon ni Senyor Santo Niño nga dunggon ang atong mga pag-ampo ug mga petisyon niining Eucharistikanhong selebrasyon. Magampo kita, O Jesus nga matamis uyamot Senyor Santo Niño, tuburan nga matuod sa paghigugma, nagluhod ako o nagasimba karon sa imong kaamahalan. O nagampo kanimo, nga itugot mo ang panagdait o panagiuyon sa mga haring Kristiyanos. Lamdagan mo Ginoo sa kahayag sa imong grasya ang maerehes o mga sismatikos aron makaila o magasimba sila sa imong pagkadiyos. Hinaot paunta nga manabali kanimo ang mga makasala nga mahinusulon. Papahulayon mo ang mga kalag sa purgatorio sa makasakit nila ug gatagan mo kaming tanan sa imong mahal nga grasya sa pag-alagad kanimo dinhi sa yuta ug sa paghimaya kanimo sa langit. Amen. Daygon ug sa ulugon ta ang silimbahon nga ngalan ni Jesus. Palihog ang may kalingkuran. Sa dili pa ang katapusang panalangin, aduna kitay mga pahibalo ug mga pasalamat. Sa ngalan sa tanang kapariang Agustino dinhi sa Basilica Minore de Santo Niño de Cebu, kinasingkasing ug mainiton natong pasalamatan ang tanan nagatampo sa kalampusan sa atong alas 4 sa hapon misa novena nini kawalong adlaw sa novenaryo. Sa Mass of Pilgrim Sponsors, Praying Communities, Glories of the Day, Choir, ang The Voices of St. Joseph Choir, sa tanang volunteers, o sa tanang mga bisita, o dibutong may tambong, o nasunod sa social media karon, sa kanila o kanatong tanan, masipang pakpak pasalamat. Pasalamatan usab nato ang mga pari mi konselebrar ng misa karon ato silang tagaan sa masipang pakpak. Ug ngadto sa atong Mass Presider og Homilies, siya mao ang rektor sa Seminaryo Mayor de San Carlos. Siya si Reverend Father Mar Vincent R. Balili. Laing masipang pakpak pasalamat. O labaw sa tanan, ngadto sa atong gipasidunggan ng atong selebrasyon karon, ang atong Dios nga batang Hesus, si Senyor Santo Niño, ato siyang daygon sa pinakamasipang pakpak. Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Masipang pakpak kang Senyor Santo Niño! Dagang salamat o palihog manindog para sa katapusang panalangin. Ato karong bendisyonan ang kahimanan sa bendisyon. Magampo kita, Amahan sa langit, nagaday kami tungod kay imong gipadala ang imong espiritu ngani sa among makasing-kasing aron pagtudlo kanamo sa pag-ampo. Bendisyoni kining mga kahimanan sa debosyon
o tuloy kami sa pag-ambit ni ini aron makatabang kanamo alang sa kasing-kasing o magligdong nga magampo. Himo Ginoo nga magpadayon kami sa pagtubo diha sa pagampo o makapaimot kami kanimo kanunay dinhi sa among kinabuhi. Ang tanang pagdaay kong himaya alang kanimo Amahan, pinaagi ni Jesucristo among manluwas diha sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Sa atong pagpanguli atong hinumduman ang mensahe sa atong ebanghelyo that we can relate with the leper in three things. Number 1, loneliness. Number 2, rejection. And number 3, tiredness. And Jesus is reminding us, and we will always remember three things. Number 1, you are loved. Number 2, you are valuable. And number 3, you are blessed. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ug manalangin kaniyong Dios makagahom sa tanan. Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dadaang gugma ug kadinaw ni Kristo. Viva Pit Señor! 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 Ato tagang masimpang pakpak si Señor Santo Niño. Dagang